Human gidala sa punerarya ang patayng lawas sa babae nga gisud sa karton nga nakitaan sa kalsada diha sa barangay Tisa, Cebu City. Misusi ang usa ka gina nga taga Davao de Oro kinsa kasamtangang nagpuyo dinhi sa Sugbo. Pinaagi sa mga timailhan usa pagsusi usab sa lain nga kabanay na kumpirmar ang identity nga iya kining pag-umangkon nga si Rhea May Tokmo, lumad nga taga Mindanao. Giasoy niini wa siya masayod nga ania day sa Sugbo si Rhea. Samtang ang kapulisan doon na specific lead nga gisubay sa krimen ug usa sa gisusi ang trabaho niini kaniadto. Wala na noon mo detalye si Police Lieutenant Colonel Randy Gerard A. Spilari kabahin niini apan mipasalig nga gitutukan sa PNP ang kasulbaran sa krimen. Padayon pa usab ang pagpangita og CCTV nga makatabang sa pagsulbad sa investigasyon. Nakalitan, uy, kinsa may di makalitan aning sitwasyon na ni. Nga wa man sila magdahom nga mamatay siya lang din hilang siya mamatay. Wala magdahom. Buutan siya niya kanang hilumon niya. Wala sad ko'y nakuan kung wala jud kalaban tong bata ato. Di lang mimo hatag usag further information kay na ipagka-sensitive gamay ang linya nga among tan-aw. So as mentioned, no, we will not give specific timeline sa investigator on case. We want this case solved, no, we want this properly and thoroughly investigated. Samtang gabi mibiyahe na paingon dinhi sa Sugbo ang amahan ni Rhea kauban ang igsuon aron pag-atiman sa lawas o pagpakigalayon alang sa padayon nga investigasyon.